Sa atong mga pagbasa karon medyo taas-taas bisan sa atong first reading nga atong gikuha sa basahon ni Samuel, ang duha ka mga ingon nato heroes of faith, mga champions, mga bida daw managlahi ang direksyon. Pipila ka adlaw ang panagsama tataw tinaw kaayo. Mga taong nga gidihugan, tawag gipili, the anointed son of the Father and the anointed king of Israel nga si Hari David human ni Saul. Apan sa akong ginaingon na nining bahina karon adunay panaglahi daw sa dagan sa direksyon sa ilang pagpangulo, ilang pagpadayon sa ilang kinabuhi. Kay nining bahina si David daw nibati og dakong kahadlok, nibati og dakong hulga diha sa iyang kinabuhi, nga nag-ingon siya sa iyang mga kauban, mangagyaw kita kay kundili hisakpan na kita ni Absalom. Magdali kita aron dili kita hiapsan niya og hotdo niya og pamatay. Ano man sa man kini, no? Sa sayang mga ulipon miingon nga nganong musugot ka man nga tunglohon ka, nganong mahadlok ka man kamahalan na itaw diha nga nagsigig tunglo nimo sigig yaw-yaw, tuguti ako nga lungguan ko siyag ulo. Panahibalo tingali si David, no? Sa iyang nabuhat unsa man ugaling ang iyang mga kasaypanan, mao na nga niingon siya nga sige lang kung nagtunglo ka nako kining tao tingali pagbuot sa Dios, no? Pagpahimangno kaniya. Gawas ni ana tingali iyang gilikayan nga mo buhagay ang kinabuhi og dugo diha sa iyang kaugalingon nga panimalay, pagpakigbatok sa iyang anak nga si Absalom, no? Dinhi atong makita bisan pa man ana gihapon ang pagkamapausanon ni David, taliwala nining downfall ngayang nasinati, no? Sa laing bahin ang usa nga atong giila dinhi nga champion, no? Ila nato dinhi nga the anointed son of God the Father, wala gayoy pag kubos diha sa iyang kagahuman bisan pa man tubangan ni ining gahom sa dautan. Pinagi nining tao nga giyawaan ug matud pa niya dili ra siya naginusara kay daghan kami, no? Sa iyang pagpakiluoy, no? Daghan kami unya kung mahimo ayaw in taon kami sakita, matud pa nining daotang espiritu nga misulod sa tao, no? Sila ra mismo na nangita og kaugalingon nga pamaagi kung asa sila mo padulong, no? Padtuwa kami na ng mga baboy, pasudla kami kanila. Matud pa hangtod karon naman gihapon the presence of evil nagpabilin gihapon hangtod karon gahom sa dautan ngano walay makatugkad sa mga pamaagi sa Ginoo. Wala kita ikatubag bisan pa man sa presensya sa atong Ginoo, nagilaglag niya kini, human siya mamatay, human siya nabanhaw gipakita kanato, apan nagpabilin gihapon hangtod karon kining gahom sa dautan. Kung mo-focus ta diha, truly it will terrify us, no? Makahadlok, tingali makapaguol, tingali ang uban daw mawad-an sa paglaom.
Apan kung mo focus kita diha sa kagahuman sa Dios, kagahuman sa kaayo, nga bisan pa man sa kadugay na nga panahon sa pakigbatok niining gahom sa dautan, kung magpabilin diha sa gahom sa Dios, wala gayoy makalaglag. Ug wala pa na pamatud-i, no? Kay nahibaw man kita nga kini binuhat ra sa Ginoo nga misuway diha sa pagpakigtupong diha sa iyang kagahuman. If we do not mind, matod pa nila, no? Panultihon, evil self-destructs, no? Kung magpabilin ta diha sa kaligon sa atong pagsalig sa Ginoo, mangita siya pamaagi sa iyang kaugalingong kalaglagan. Siya rang niingon, padtuwa kami sa mga baboy, pasudla kami kanila. Sila ra, no? Ang nagdahulhog ngadto sa pangpang, nangamatay, nangalumos sila, no? Makita na to nga katong tao nga giyawaan naulian na sa maayong panimuot ug buot siya mobalik sa Ginoo. Tuguti ako nga mahimo nga muuban kanimo. Pantingali nakita ni Jesus nga dili pa siya andam, siya giingnan, pauli una sa inyong panimalay, sultihi ang mga tao unsa kadako ang nahimo sa Ginoo diha kanimo. Ang Ginoo maayo o maluluyon gayod. Ang tao bisan pa man kung unsa ang iyang naagian, nahiaguman sa iyang kagahapon, nahimong magsasangyaw sa pulong. Nanugilo niining mga butanga ngadto sa mga tao ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Tunay happy ending na diha sa atong ebanghelyo karon. Sa laing bahin, in the first reading, bisan pa man sa torment, persecution nga nahiaguman ni David, kiniusab nagpahinumdum kaniya diha sa pagdawat sa iyang kaugalingon nga mga kapakyasan ug mga kasalanan. Pagbalik ngadto sa Ginoo, no? Kay matud pa niya, no? Unsa may ikasulti ko kon kini kabubuton sa Ginoo, kung kining tawo nga nagtunglo kanako gisugo sa Dios, kinsa may makaingon nganong gibuhat mo man kini. Nahibaw si David kung asa o unsa ang mga kapakyasan kalapasan nga iyang nabuhat. Busa sa laing bahin, no? Nagpasalamat siya bisan pa man nining mga kalisdanan nga iyang nahiaguman, aron mahibalik usab siya ngadto sa Ginoo, no? The same tingali ang gibati usab nining tawo nga giyawaan. In the end, he was thankful. He would like to give back to God what he received, no? Kanindot unta kung kini ang kinaiya sa tawo, no? Alang kanatong tanan, no? Grateful, thankful sa mga grasya nga atong nadawat, magpabilin bisan pa man kuno sahay daw masalimuot, malisod nga kahimtang ang atong nahiaguman. We do not know. Dunay atong mga panultihon nga nag-ingon, blessing in disguise. Bisan pa man kung ang atong mga kapakyasan, kung atong mga kalisdanan daw lisod nga masabtan, no? Tulog karon kayong mga panghitabo. But trusting and believing in God's mercy and goodness, who knows, it could be a blessing in disguise. Manindog palihog.